Mga day, it's afternoon of Wednesday. So karon manglaag ni. Mamista mi sa buski. Wala na ni ilis-ilis. Kinahanglan. Diretso na. Samtang init-init pa. Okay, so let's go. Thank you. Thank you. So mauna ni among giadto ron. Dili day ni piyesta, adventure di ay among giadto. So muna ano ang dalan nga among gi bagtas kag gaina. So nagalakaw gid mi tawon. Actually padulhog pa na. Nade after anang dulhog moagi sa paadayon angat na pod. Muna siya. Dili man kay tantong lisod ba? Kaya raman. Na pamista pa mo. Sadya gid kaya misdalan mga day. So muna na niagi na jud mi og sapa. Na pag humana na paangat na pud ta. Asa ang dala bi? Ang dala. Asa kang imong dala? Imong bala. Magkinaunsa. Okay ra ay? Kaya? So mao na ang balay nga mo adto mga day. So, Kaya dili. mista yung lawasa. Wala ka ilis eh. Nanritso ra. Ako kabantay ten. Okay, hindi pa dulo na gina music. Mao na gid ni. So dinhi na gid ang pinaka-challenging. Kay dako kay akong gitikang ana nga bato. Na mao na aron. Paglaag pa mo. Nya na pag nakaila. Nakita gindi lang among pagkat-kat-kat oy. Ulawan tagamay. So, mao na naka-survive ra gyud. Daghang salamat Lord. Sus ko. Daghang salamat sa adventure nga naduwas gyud. Na mga nawong sa kwan be. Sa mamistahay. So, mao ni no. Wala damhang ako pang kauban nakapangadji. Please bless the family na kanang prepare sa food and receive us in Jesus name we pray. Amen. Okay, ready. Amen. Kao na gyud ta. Ta, itadta na gyud lechon. Kalami. Mukaong yung mga lawasan, no? Bahalag layo eh, bahalag bagtason, bahalag katkaton. Importante, magkapamista. So, mo to mga day, no? Busog na. Mamauli nami, baso ninog abot sa kalsada, busog ra gyapon ning lawasa. Kay murag lisod-lisod na po ni among bagtason ani. Pagtarong mo dra mga day ha. Tawa. Pag urabat ang kaon. Hinay-hinay lang. Ayaw pakita nga. Di na ni kaya. Adventure mo dito gad ko din, no? Nakapamiesta. Bantayhan. Hoy, maslan ganyan pa no. Ako Lord. Kamang itong pero mga pangus-pangus ka na. Hello, sa di ko nga. Hello. Okay, tom kayo tag-om. Sa kagis.
So mo to naka-survive gud mi nga busog. So maora to, this is Hazel. Follow for more.